Hello guys. Hello mga Ludi. Mayong hapon, sa tanan. Mayong hapon Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa uban pang dapit, sigpit nga lugar. Kung asa na dapit nga mga sigpit nga lugar. Mayong hapon sa tanan. Mayong hapon Pilipinas. Ug sa uban ambot ng morning mo si uban nga nasod uban buntag pa, di ba? Akong topic karon naghatag kini og kanang kusog, naghatag kini og dakong pagdasig kanatong tanan nga katawan sa Dios. Tungod kay pulong man kani sa Ginoo, pulong man kani sa Dios. Basta pulong sa Dios, usa kini siya ka makapadasig, makapalig-on, makahatag og kusog